Aming gabi na itong tanan sa masagyapon. Ano yan usap kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay ako manghinaot nga kitang tanan nga makabati o ang tanan nga mamati. Ako manghinaot nga maayon amo sa maing kahimtang sulod sa inyong panimalay. O nasayod na ta alang sa atong pagkinabuhi, nasayod ta nga importante kayo nga masayod ta sa kamatuoran. Importante kayo nga makinabuhi na to ang kabubuton sa Dios. Gipadayag sa kasulatan ang tanan nga angay mabuhat sa tao aron makasulod sa gingharian nga giandam nga gitagana sa Dios sa tanan mga pinili o mga tinawag. Unsa ang nagapili kining maayong balita kaning ebanghelyo ni Kristo nga gisangyaw sa mga apostolis. Gawasan ni wala na ilain o dili ni siya madugangan o dili ni masaysay tungod kay hingpit na ni siya. Kay sila nga nagasulti minanduan man sa Espiritu Santo. Mao lang ang atong gikinahanglan, mamati, mutuo ug mutuman. Mao ni gikinahanglan nato nga makat-on gyud ta sa hingpit. Kay ang kasulatan nagasugo man nga mangita gyud ta ani. Pangita kay makakaplag, pangayo kay hatagan, panuktok kay ang pultahan abrihan. Kaya mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok abrihan. Mo nagikinahanglan nato nga magkat-on gyud ta sa kasulatan nga matag usa ka nato magasusi aning bahina kay kita man ang magbuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Gawasan ni wala na ilain. Mo na nga sama nako kung ang tao mobasa nga dunay pagtuo, kung mutuo ka sa aning nasulat tanan, gikinahanglan ang pagtuo, wala gikinahanglan ang pagsabot. Kay ang pagsabot magsunod na sa pagtuo, kay ang gahom sa pagtuo mo'y muhatag og giya sa isip sa tao aron makasabot ani. Mao na ang gikinahanglan sumala sa gipadayag sa kasulatan. Kaya ang atong kaalam ining kalibutan na dili gina siya magamit at tubangan sa Dios. Gipadayag na tanan dire. Mao nang gikinahanglan kung unsa ang imong nabasa diha ra tataman. Tuhuan gina siya. Ug dili na gini siya mausab o dili madugangan. Muna unsaon man nato pag kinabuhi, unsaon man nato pagkasulod sa gingharian nga giandam sa Dios, kung dili nato ni matuman. Kaya giingon man sa kasulatan nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ka to lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo ni atong timan-an og mayo. Dili gid ta makaadto. Asa man nato makita ang kabubuton, mao ni nga nganong gisulat ni kanang ebanghelyo. Kining maayong balita, mao ni ang ato ang paglaom. Mutuman ani. Unya kanang sa ubos nga giingon. Ni atong adlaw daghan unya ang moingon kanako. Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios o naghingilig yawa pinaagi sa imong mga ngalan? Unya niingon ang atong Ginoo, ingnon kunya sila pahawa kamo mga makasasala, wala ko kamo hiilhi. Kini mga bahina sa kasulatan, mao na nga dili ta makasalig sa atong kaugalingong hunahuna. Kay kining sa ubos nga nagaingon nagsangyaw sa mensahe, mo na nga kita nga naghupot sa kasulatan kinahanglan mag-usisa ta sa atong kaugalingon. Kay basin umahinuon og mausa ta sa kanang gisulti nga pahawa kamo makasasala wala ko kamo hili. Kana nagdala na sa mensahe sa Dios. Naghingilig yawa pinaagi sa iyang ngalan. Mao na nga gikinahanglan ta mag-usisa, hinumduman gyud nato na siya. Ang gikinahanglan sa kasulatan hingpit nga pagpaubos. Kay mao man na ang unang nga giwali sa Ginoo. Mabasa na to sa Mateo 5:3, mo na unang mabasa diha. Nga bulahan ang miila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Una kung moilat nga wala gitay nahibal-an, maabri ang atong salabutan o makasulod ning mensahe sa ato ang hunahuna. Pero kung ang tao maghunahuna ta nga duna kay kahibalo, mao na imo sira nga nganong dili kasabot ang tao.
Unya ang mahitabo makig-ergo na hinuon aning kasulatan. Mao na ang ako nakita sa akong na atubang nga mga tao, mao na siyang nahitabo. Mupatigbabaw ang garbo ug ang tawhanon kalibutanon nga kaalam kay balo. Mao na nga ang mahitabo dili mo tuo aning kasulatan. Mao na ang tinuod tungod kay nakaatubang nako og nakalain-lain nga mga tao nga musulti nako nga ang pagtulon-an kuno nga Biblia lang dili daw na mao. Kana mo'y pinakahadlok na siya nga pagkasulti. Unya hinumduman nato nga ang kasulatan nagaingon, ang tao mapasaylo sa bisan unsang sulti ug buhat nga dautan. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gyud mapasaylo karon o bisan kanusa. Muna atong timan-an og maayo. Sa ako nakita kanang moingon ang tao nga kanang pagtulunan nga Biblia ra dili na mao. Mao nang magmatkon ta nang mahina. Kay ako nakita kana usana sa pagpasipa ng mga buhatan. O kanang nagaingon nga dili tanan kay nasulat, kay kun ang tanan kuno nasulat sa ligan mo nang ang sinulat makapatay. Mo na kung ang sinulat kuno tanan mo isaligan makapatay kuno sa tao, mato nila. Ingon na nagkalain-lain ang pangisip sa tao nga dunay mga parte sa kasulatan nga doon na sila kaugalingon nga abilidad. Kanang gayon, doon na sila kaugaling hubad-hubad interpretasyon sa ilang isip. Unya mo na nga dili mo tuo nga ang kasulatan dili ni siya masaysay. Mao na ang ako nakita sa kadaghanan, pero dugay-dugay na nga wala na ko kaatubang og mga tao. Pero sa panahon sa ako ang panahon sa program na ko sa maning mag-live ko, mahinumduman ako ang kanang tanan nga naatubang nako. Ug mao na mo dikta sa akong isip, mo na nga ako masulti. Unya walay lain ng ilang himuon kanang pagtamay, pagbiay-biay, pagpangyubit. Dito na ako nakita kung unsa ka ligon, kung unsa ang gahom sa Dios sa mga tao nga nagatuo og nagabarog aning kasulatan. Dili ka bation og kasuko ang imuha hinuon ang imong mahibal-an nga pag mo atubang na ka anang mga tawhana, makita nimo nga ang kasulatan mao nay magpahinumdom nimo nga mahitabo gina siya. Nga bugal-bugalan gyud ang tanan nga magasunod ang kasulatan. Mao na nga dita magsobrang pagsalig sa atong kaugalingon. Kay ang kasulatan nagaingon man nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo una-una. Mao nang ikinahanglan hingpit nga pag-upaubos. Kay labing dakong ilalom sa pagmando sa Dios kadtong nagpaubos siyang kaugalingon o nagpakasama nining bataa. Ug mao na niingon si Kristo, mao kini ang tinuod gawas ko mausab kamo og masama sa bata. Dili gyud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ta mausab nga sama sa bata. Kay kung doon na tayo hunahuna nga kita maalam ta. Mao na ang kasulatan kanunay nagasanta ana. Mao na kung magbasa ta sa kasulatan, kung unsa ang imong hunahuna nga nagsalig ka sa imong hunahuna, samtang magbasa ka ani gisanta ka. Para na ikadong Korinto 8:2 nga ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sa pagkatinuod, wala mahibalo sa angay nining mahibaluan. Muna nga samtang nagbasa ka dire, unya ang imong hunahuna puti na nimong dako ang pagsalig, mao na kanunay tang gisanta ani. Mao na maagianan ng mga bersikulo ha, sa mga tao nga doon nagi pagtuo, mutuo gid tanan nga bahin ang kasulatan. Mo nang makasabot tungod kay doon na may pagtuo. Mo nang makapangutana sa akong kaugalingon, sama nako. Wa ba ka ako magsalig sa kaugalingon akong hunahuna? Wa ba ko magsalig nga nagtuo ko nga ako na naanay nahibaluan o nasayod nako? Mo nang sa akong kaugalingon nga pangisip,
Mao nang matubang nako ang mga tao nga akong gipanulti. Wala ko'y kahibalo nga sama anang inyong nahuptan. Mao lang ang akong ikasulti. Kaya ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Sa pagbasa nako aning kasulatan gituhuan ko ni siya sa tanan. Ug mao na nga gituhuan man ako ang akong nabasa mao ra po'y akong nibal-an ug ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Kung ako kana lang akong nabasa pero kanang wala na mabasa, dili na ko mutuo ana, dili na pud ko mudawat ana. Kanang gamito ng bersikulo 21-25 sa Juan, simple lang kayo pagsabot sa tao kung doon natin insaktong hunahuna. 21-25 sa Juan unsay gisulti ana? Daghan pagibuhat si Kristo nga wala masulat aning libro ha. Kay kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ko nga ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasundan sa tanan nga nasulat. Mao ra gisulti. Unya mosulti sila nga mao kuno hinungdan, mo to mangutana ko giunsa man nimo pagkasayod anang wa masulat. Awa na moingon na nga ang simbahan na kanang mao ni mauna. Ang mga katawhan kuno sa Dios mo mao ni magkuan, mao ni mo makasabot ana. Nya ingnon ka, ikaw kay di man kakatawhan sa Dios, di ka kasabot. Pero naibahin sa kasulatan nga wala nila gihatagag importansya. Kanang giingon diha sa 3 sa Juan sa 3:35 masiyo nga ang mga sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios ug sa walay sukod ang Dios maghatag magbubo sa iyang espiritu. Daghan og bahin ang kasulatan nga dili ginatagad tungod kay sumala sa akong nakita nga mahibulong ko gikan diri sa sinugdanan sa mga tawo nga akong maatubang. Gikan diri sa Henesis ngadto diri sa gipadayag. Makabasa sila kanang ilahang gitun-an nga nagsugod diri. Pag makakita sila og mga bersikulo nga murag muhaom kay sa ilang pangisip nga makaigo og tawo mo na ilang ginagamit. Gigamit nila sa mga filosofiya. Mao na ako nakita. Pamiliyo nila ang mga bersikulo ug dito sila manukad sa paggamit og mga filosofiya nga iigo sa kamatuoran. Unya ingnon ka nga wa ka kasabot. Mo na kanang moingon nga wa kasabot. Sila nang nagsulti mao na ang wa kasabot. Sama anang protestante. Kita nakasabot kay ta ng protestante ug unsa ng protestante. Magsusupak. Kay kanang word nga protestante nagikan na sa unang panahon nga katong panahon ni Martin Luther kay mao to siya ang unang gagitawag og protestante. Nagprotesta sa kanang mato nila tinukod kuno ni Kristo. Diha nako nakita nagsugod mao ni sugod sa protestante. Unya ang tanan karon nga wala masakop anang punduka, gitawag nila protestante. Motong sige ko basa sa kasulatan, ako siyang gitanaw. Gisusin ako og unsa ng protestante. Muna magsusupak. Muna nga ang pagtulunan nila akong gibasi gipangita sa kasulatan og naa ba. Dili man na makita diri. Unya dunay gisulti sa kasulatan nga dili nila dawaton. Muna ako nakita kanang naglitok og protestante maunang mga tawhana sila magsusupak. Muna ako nakita diri pinasubay sa kasulatan. Muna nga angayan ta masayod sa kamatuoran. Kay halos tanang mga pundok kanang gitawag og relihiyon nga akong nabati. Pulos moingon nga mga protestante ang dili kauban nila protestante ang ilang itawag. Muna ako nakita. Pinaagi sa kasulatan sa akong pagsubay gitan-aw nako. Muna niingon ko, wala pa ko'y nakita nga tao nga magtotoo nga akong nasugatan nga mutuo aning kasulatan.
Sama nagingon sa ikaduhang Pedro, apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan, pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Mao na nga kana ang labing importante tanaw no. Pero nakita nako dili sila mutuon eh. Klaro kayo nga nagasupak. Kay musaysay magyud. Unya mo nang ako matubang ingnon ko, nga ako kasabot sa akong ibasa. Naghubad-hubad lang kuno ko sa akong kaugalingong panabot. Mao na mahitabo nga ikaw nga magasulti sa kamatuoran, bugal-bugalan o matuman nag-ingon ni Kristo. Nga bulahan kamo kung bugal-bugalan biyayon pakaulawan tungod sa iyong pagsunod nako. Muna kung musunod ka sa kasulatan, masugatan gina sa katawhan sa Dios. Muna kanang nagsige litok og protestante mga bugal-bugalon kayo, mayubiton kayo. Muna ako nakita, sumala sa pagsubay nako na sa kasulatan. Muna nga hinungdan nga ngano nga kanunay ko nagaawhag kaninyo nga basagin mo sa kasulatan. Kay gipadayag diri sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Muna nga pangita, kita mo mangita sa atong kaugalingong kaluwasan. Dili na makuha na to ni bisan kinsa, bisan atong inahan, amahan, igsuon, dili makahatag na. Sama ka nako. Dili ko makahatag. Kining kamatuoran, ang ako lang mahimo ang pagsulti sa kamatuoran makabati sila para mutuo po sila og mutuman. Muna katungdanan sa katawhan sa Dios. Ug mao nang ang sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Muna nga dito na ko na-discovery. Kung wala ko makabasa aning kasulatan, dili ko masayod na kining mga sistema aning dagan aning kalibutan na. Mao nang dito ko nakahibalo nga ang tanan nga panghitabo sa dagan sa kalibutan gimbutan na sa Dios. Mao nang gisulti niya nga ug unsay ang gisulti matuman gina siya. Kay gipadayag man na sa kasulatan nga nakita niya ang tanang kapanahonan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Mao nang gisulti diri sa kasulatan, mahitabo gina siya. Ug ang mga panghitabo nga wala nato maabti, katong dugay na nga nahitabo. Ang kasaysayan kanang kasaysayan mauna ang magpahibalo. Nga ang gisgutan diri sa kasulatan nahitabo gyud, nahitabo na. Pinaagi sa kasaysayan katong wala nato maabuti. Og sa ato ang kapanahonan karon, ang gisgutan sa kasulatan makita nato na sa atong kapanahonan karon. Muna ang atong makita. Pero kung dili gani ta magtuki aning kasulatan, ang mahitabo na to, magsunod-sunod lang ta sa tao kung unsa ang isulti. Mao na nga nganong nakita nako nga dili gid makasabot. Ultimo kanang mga sakop gitawag og mga membro. Wala na sila kasabot. Ang nahitabo na pag naanay magdiskusyon, pag mopabor ang ilahang labaw, maninggit sila, singgit, pakpak, lukso-lukso mo na nahitabo. Pag ang isa na po ang musulti, labi na ka nang nangyubit na, purti na po ng mulukso-lukso. Manyagit na taman sa ginawa. Muna ako nakita. Ug mao na ang gisulti sa kasulatan, gipasidaan sa iyang katawhan. Ngalikay ang binuang nga pakiglantugi. Kay makapahilayo lamang na sa tao ngadto sa Dios. Kay wala man ay masabtan. Sama ka nako kaniadto. Nga nagsunod-sunod lang po kung unsay gisulti ana. Kung tindog, lingkod, inana nagsusunod ug unsay ipabuhat. Pero pag abot sa panahon dito na ko nahibalo, mao na nga gikinahanglan gid ang tao mobasa ani. Unsa hinungdan nga dugay nagbalik ang atong Ginoo. Kung tindugayan na balik-balik ang atong mabati ana. Nga mobalik siya. Gipasidaan ngadto sa iyang katawhan. Moabot siya nga sama sa kawatan nga walay tawo na sayod kuno sa. Kay bisan ang anak wala masayod, bisan ang mga anghel wala masayod.
kundi ang amahan lang. Mo na nga ang mga tao nga mga walay pagtuo magbugal-bugal na atubang man ginako na kana mo ingon di ko mutuo nga balik na tugay na kung dungog si mo ingong balik di ko mutuo ang balik pero naa sa kasulatan ang uban magbugal-bugal sa kanyo mo ingon nga magbalik dugay na mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan wala man sila balik mao na mahitabo sa tao pero sa dakong pailob sa Dios diha na to makita ipasabot nga ang Dios ang Ginoo dili maglangan sa iyang pagbalik. Sumala sa gihunahuna sa uban, sama anang magbugal-bugal. Ipasabot sa kasulatan, nagpailob lang siya og maayo. Kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala. Kundi nga ang tanan magkakabot sa paginulsol o mubiya sa ilang mga sala. Muna nga gipadayag sa kasulatan kung unsa nga ngayang buhaton aron mabuhat sa tao kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala. Ingon ana ang kabubuton sa Dios. Kay gihigong mapag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niya gipadala niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhi. Mao ni katuyuan sa Dios. Dili siya buot nga dunay usa nga mawala kundi nga ang tanan makakabot sa paghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Ingon ana ang atong nakita sa kasulatan. Mo nga samtang may panahon pa sama kanimo kung mao pa imong pagkabati ani. Mo nga sa matag gawas nako sa ako ang programa. Nagapahinumdum gyud ko kanunay nga basa gid mo. Usisa gid mo. Kay sama kanako ug wala ko mabasa dili ko masayod aning maong kamatuoran. Mahibal-an nimo ng kining kamatuoran kung ikaw magatuo lang ka sa hingpit aning kasulatan. Dili na mahimo sa imong kaugalingong pangisip. Kung ikaw magbasa ka nga matinud-anon ka nga nagabasa nga nagatuo gyud ka. Mao na ang Dios nagtan-aw ug nag-usisa. Gitan-aw sa Dios ang tanan natong gibuhat. Nasayran sa Dios bisan pa og matago. Nasayran sa Dios ang atong hunahuna. Kasing-kasing ug unsay nasulod. Muna kung makita sa Dios nga kita matinud-anon, mo nang magpadayag siya. Muna nga pinaagi sa pagtuo na ipatik nga Espiritu Santo. Timaan nga kita iya na. Mao na gigarantiya sa kasulatan. Ug nasayod ta nga ang Dios kung magsulti di gini siya magbakak. Ang tanan kamatuoran ug walay bakak nga nagikan sa kamatuoran. Muna pag-abot sa panahon nga nakat-on ka na sa kamatuoran, dito na nimo masinati ang kamaayo sa Dios. Matagamtaman sa tao, makabaton ka o kalinaw, kay sama ka nako kaniadto. Sa wala pa ko kabasa aning kasulatan, ang akong hunahuna gubot. Magtan-aw ko aning mga gitawag og reliyon, wala ilain magkita nako sige lang mga sumpaki, bugal-bugal matag usa, BI ininsultuhay. Maro na ako nakita. Unya pangandoy inani. Mga bingkil gubot sa muna ang kalibutanon. Diskutan ko na ang kinabuhi kalibutanon. Matong nakita nako ang akong kinabuhi. Gubot kayo. Motong nihangyo ko sa Dios nga mangay kog bag-ong dalan sa kinabuhi. Tungod kay na naman ko'y pamilya. Kay dili ko gusto nga ang akong magkabungkag mi sa among pagpuyo kay ang mga bata mo akong ginatanaw. Kaya nakita nako kanang mga panghitabo sa pamilya nga magkabungkag. Motong hangyo ko sa Dios. Matagutlo sa akong kinabuhi samtang nagmata ko. Kana ra gyud kanunay ang akong gipangayo Ginoo tagay ko bag-ong dalan sa kinabuhi. Mo nang dito nako nasayran. Niabot ang panahon. Nahibulong ko nga nganong dili nako ganahan nga makig katong nabuhat sa una. Lahi na. Mo na mahibulong ang akong pamilya, akong asawa natingala.
akong amahan ginikanan, akong igsoon na tingala mga parinti nang nga kani kauban nga mao may akong kanang maoy hugoy-hugoy sa buhat nga kalibutanon. Sa nagkalain-lain nga kalibutanon nga mga kalihukan nga lingaw-lingaw aning kalibutan na mao na manulod mi ang mga bahina. Mo nang nakita nako wa nay gana magatubang mi, wa nay gana, lahi na ang istorya nila, di na ko ganahan. Dito wala ko makasabot pa na nga nganong dili na ko ganahan. Mo na moingon ang akong asawa nga naunsa naman karon. Iko sige lang kay wala mo ko ganahan, mo nang kay namasahero man ko, nag-drive mo kong pedicab. Mamasahero lang ko, kay maay pa na ako'y kita. Inana lang akong ginabuhat. Mo to niabot ang panahon, nagabasa ko aning kasulatan. Pagbasa na ko sa kasulatan, hangyo ko sa Dios sana si basa. Mo na nagtuo ko nga dili ko makalahutay, pero tungod sa sige na kong hangyo sa Dios. Kay gisulti diri daghan ang mubasa ni dili makalahutay. Mo to niabot ang panahon nga nasangko ko diri sa tumoy. Pagkahuman gibalik na ko ni siya basa kining bag-o. Dito na ko na hibalan nga gusto sa Dios nga ang tanang tao muduol niya. Ang tanan nga magasangpit dili gyud magmahay. Ug mo na ako nakita o nakaplagan ako sa kasulatan nga gikinahanglan gusto sa Dios nga kita muduol niya. Maghangyo ug mao ni pasabot sa kasulatan. Kining sa Roma 2, Roma 12, Roma 12:2, uno nga to sa 2, mao ni ang atong mabasa o. Roma. Samtang nagbasa ko, diri ko nakaagi, mo ni akong nabasa o. Ang pag-alagad sa Dios. Paminawog maayo, Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ug mao ni ang atong mabasa. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Sa 2, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Muna ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Di kinahanglan ipabag-o sa Dios. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna. Dili ko nakakita. Muna kamo nga namati karon. Pagka basa na ko ni, nahunong ko dito nakaingon sa kong kauliyon. Gusto gid sa Dios nga bag-uhon gid eta. Kaya nakita na ko sa akong kaugalingon. Ug mao ni ang pag-alagad ug pagsimba sa Dios. Wala na lain nga ato makita diri. Pag-alagad ug pagsimba sa Dios mao ni siya. Nga dili na to ipahiyon ang atong batasan, kundi ipabag-o sa Dios. Ipagamit na to sa Dios ang atong lawas alang sa matarong nga katuyuan. Mao na di ay ang tinuod nga pagsimba ug pag-alagad sa Dios. Mao to nakita nako pag abot sa panahon nga ang tanan nga nagdangat sa akong kinabuhi nga kanang mga pagbugal-bugal bisan sa mga parinti nako nga kanhin akong kauban. Pag abot anang unang Pedro kanang naa sa 4. Dili nako nakaplagan nga ang tanan nga gikinahanglan sumala sa akong nahimo mao gid ay ang kabubuton sa Dios. Gusto sa Dios nga ang tanan muduol niya. Ug mao ni ang atong mabasa sa unang Pedro. Sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 1 mao ni ang atong mabasa. Unang Pedro muli ang atong mabasa. Paminawag mayo, kini siya muli ang akong nakita nga resulta sa akong paghangyo sa Dios nga tagaan ko og bag-ong dalan sa akong kinabuhi. Ug mao to
Katong bahina sa kasulatan, kadto mo'y nakapahinumdom nako nga ang tanan diay nga tao gikinahanglan gyud nga mahimo na siya. Kay ang tanan nga moduol sa Ginoo, iya gyud dawaton. Ug mo ni mabasa nato sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 1 ug mao ni ang atong mabasa. Mga kinabuhi nga nausab. Kini mao ni ang akong nasinati. Pagkakita nako ani, pagkabasa nako ani, dito nako ang akong hunahuna, akong nahinumduman ang mga kaagi ug ang sa panghitabo og sistema nga resulta sa akong kinabuhi. Ug mao ni siya. Mga kinabuhi nga nausab. Kuno tungod kay si Kristo nagantos man niining kinabuhi. Kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos. Kay kinsa kato nag-antos niining kinabuhi, dili na gyud magpabilin sa pagpakasala. Mo ni mahitabo. Makaantos pero dili na mahimo sa atong kaugalingon nga pangisip. Kanang kita lang nga moingon magbag-o ta dili gina mahimo. Kanang moingon mga tao nagabagbagong buhay na. Dili gyud ka magkapamatarong sa imong kaugalingon kun dili gyud ka moduol sa Dios. Walay lain ng magkapamatarong nato. Ug mao na niingon si Kristo kay kun wala ako wala gyud kamoy arang mahimo. Ug mo ni siya tong padayon. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Mo na kanang kailibgon mo na iya tanan sa kalibutan. Kailibgon mga pangandoy lawas nung tanan. Busa sukad karon pag kinabuhi na kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili sa mga tawhanong pangandoy. O mo ni gipasabot, igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Mo ni magkinabuhi sa walay pagtuo kanang mabuhat sa kalibutanon nga mga buhat nga maoy makalipay sa tao. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalaw-ayan. Kaulag kini. Gusto sa tao nga ang mga pangandoy sa lawas nga matinguha, matuman niya sa iyang kaugalingon. Kay mao ni makalingaw sa tao, makalipay. Pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos, mao ni mag-uban gini siya. Basta kanang naa na mga kalihukan nga kahilayan, uban gini siya kay mao ni ang kalibutanon, kanang pagsimba og mga Diyos-Diyos. Magsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo, nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Busa gipakaulawan kamo nila. Mo ni siyang hitabo. Mahibulong na sila, moingon sila na unsa magagaw nga pero dili sila makapersonal sa akong sulti adto sa akong mga anak, adto sa akong mga igsuon, o dito sa akong ginikanan. Moingon sila dito unsa man na imong kuan mo na di na may ganahan, di na may malipay, di man parehas sa una nga happy kay mag-uban-uban ana. Pero karon wa na may ayo mo ni ikasulti. Kini dili ni tinumutumo nga nahitabo sa akong kinabuhi. Ug dito na ko nasinati kung unsa ka maayo ang Dios. Pinaagi sa pagtuo mo ni siya nga ngano nga gitudluan ang tao ani. O padayon ta. Apan maghatag unya silang husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mo na nga ang mga magbugal-bugal nimo pag-abot sa panahon mga tubang andam na sila. Ug makita nimo nga ngano nga naagi ng Dios mag-uban gina siya diri. Kay mauna ang kinabuhi sa kalibutan, kay maunay nakadaot sa kinabuhi sa tao sukan na namugna. Sumala sa kaalam ni Solomon. Gipadayag na siya. Muna nga, kung kita dili mo to, ang magpabilin ta niya nga dili kita makasabot. Muna nga, uban, pagsimba, pagpatuyang, pagsimbang mga Diyos-Diyos, muna siya mag-uban, oh. Kining Galacia 5:19. Kini, murag na balik-balik na ko ni siya, pero nga nung gikinahanglan ni nga balik-balik, kay wala ko ni gunahuna nga muna ako ang buhaton. Kay kini mao ni usa nga magpabukas sa mata sa tao para makahibalo ka sa kamatuoran. Ug mao na nga sa panahon inigbasa ani sa matag pulong ani
Mag-ausisa ta sa atong kaugalingon basig usa ko ani. O mo ni atong mabasa sa 5:19 sa Galacia o. Sayon kay pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini di sa salawayong pakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug pagpamarang. Kini mao ni ato makita nga nag-uban sama sa gisulti nga to ganina nga napuno sa kalawayan, kaulag, pag-inom o pagsimbag mga Dios-Dios. Mao ni siya ang kinabuhi sa kalibutanon. Muna ako inana ko kaniadto. Klaro kayo sumala sa inyong nadungog ang akong gibasa. Tinaw kayo. O masabot ni kung ikaw mutuo. Tungod kay wala man ni magkinahanglan og isaysay. Kay tinaw kayo ang gisulti sa tao, sa kasulatan. Muna sayon kay pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayong paghihilawas, hugaw og hilas sa mga buhat, ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios, o sa pagpamarang. O kini, makita usab kini sa pagdinumtanay, panagbingkil. Kani pagdinumtanay bisan mga igsuon. Mahinumdum ko sa unang panahon, batan-on pa ko. Nga dunay mga naandan nga panultihon kaning mga karaang tao. Nga bisan ilang igsuon, bisan ilang ginikanan, magdumot sila. Ila kunong tamnan og kawayan, kung mabuhi ang kawayan, dili mawala ang ilang pagdumot. Kinsa may nakadungog ninyo ana, bisan kamo karon namati. Kay karon dili naman ako na mabati. Siguro kung pareha mo na akong edad, kay 71 naman ang akong edad, siguro nakabati mo ana. Nga dunay mga igsuon nga mga bingkil. Ang uban ginikanan og anak magbingkil. Unya tungod sa pagdumot mo na mo tamnan og kawayan. Kay kung mabuhi ang kawayan dili kuno mawala ang ilang pagdumot. Inana nang kinabuhi sa tao mo ni pagbingkil-bingkil, inana sa kalibutanon ni siya. Makita usab kini sa pagdinumtanay, sa pagbingkil-bingkil, sa kasina. Kining kasina mauni makahatag og dako kayong bugat sa hunahuna sa tao. Kay kung masina na ka sa imong isig ka tao, wala na kay tarong nga panghunahuna. Sama sa panghitabo nako sa akong kinabuhi. Usa sa ako mga silingan ana, mo'y kusog kay manghilabot sa akong pagpuyo sa una kay nagbuhi man ko mga baboy. Magsigit og muduol sa mga silingan mo'y mag-intriga-intriga dito. Hangtod ako nakaproblema pero wala ko magtagad bisan pag-unsay ako mga bati nga binuang. Una-una nako nga ako lang gyud gipaningkamutan nga magbuhat kog tarong dinha para sa kong mga anak kay gusto na ko maka-eskwela ako mga anak. Inana lang akong gibuhat. Moabot ang panahon. Niduol sa ako agiingnan ko nga pre pasaylua lang ko pre kay ang tinuod na sina lang ko nimo. Dili kay kaisa lang nagibuhat ni balik-balik. Mo na dito nako nakita nga ang kasina pinakangilad ni. Kay kining kasina wala ni gipili. Maigsuon, ginikanan, parinti, silingan. Mao ni pinakangilad ni nga espiritu kung musulod ni sa tao. Pero kini kinaiya ni sa kalibutanon. Muna sa mga tao nga iya sa kalibutan. Kasina. Pagkabahinbay, kapungot. Sa kahakog. Kining kahakog. Nga usahay dunay mga silingan nga nagalisod og maayo. Nga muhangyo. Pero dili balibaran lang dayon tungod kay pagtan-aw dili man makabayad. Muna ako mahinumdum sa una usa sa ako mga silingan nag-ihaw og baboy. Gisugon akong akong asawa pagpautang dito og tunga lang sa kilo. Pag ato sa akong asawa wala gitagad, wala gipautang. Akong anak gisugo sa dito sa akong silingan og tindahan kaysa una manabako pa man ko. Kantida lang to og 2 pesos. Giingnan ang akong anak nga dili ko pautang sa imo papa kay wala man ay trabaho. Pero wala ko mabati og kasuko ana. Bisan ka nang wala ko ibutang nga masuko. Matingala po ko sa kong kaugalingon. Mo tuloy ko husto na sila yung buhat ko nga. Tama ilang buhat kay basig
di ko kabayan mo nang maproblema ko. May kay wa ko nagipautang. Inana mo na ang kinabuhi sa kalibutanon. Kakog. Mo na ang mga tao nga naglisod og mayo, kanang silingan na maglisod og kamo nakabati mo aning mga panghitabo. Kung doon sa kasilingan ng maglisod og mayo, muadto dito hangion balibaran niya nuhulag balibad. Kaya maghunahuna nga basig dili ni kabayan. Unya katong tao nga giadtuan, what mo nabi dito sa silingan. Galuoy naman kay na sila no niya. Nihangyo man sa ko pero wa na ko gitagaan kay di man gyud na makabayad. Inana mo ni kapungot og kahakog mo nang iya sa kalibutan. Kini mo ni nako nag-experience sa akong kinabuhi. Nga ang tanan nga gisulti di sa kasulatan makita nimo na makasabot ka kung ikaw makatuon ka ani. Pero kung wala ka makatuon, usa ka nga nagbuhat ani, ang mahitabo nimo magsunod-sunod ka lang. Mao ni mahitabo sa tao. Mao nang ikinahanglan importante kayo nga mubasa ka aning kasulatan para dili ka malimbungan. Pagbasa nimo sa kasulatan, doon na kay lig-on nga pagtuom, mudayag na nimo ang tanan. Makahibalo na ka og asa ka na sakop. Mahibalo na ka. Og mao ning gipaday sa kasulatan, padayon ta. Kini mo ni kiniya sa kalibutanon, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatputuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Mao ning gisulti sa kasulatan kay iya man ni sa kalibutan. Mao ning gisulti. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang nagbuhat niini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Mao ni siya ang kamatuoran nga angay nato masabtan. Mao na nga samtang kita magbasa sa kasulatan, dili ta magasusi sa atong kaugalingon, dili kay magbasa sa kasulatan pero ang hunahuna tuwa nagtan-aw dito sa laing tao. Mao na nga dili makasabot. Kay kita minaw sa kasulatan, kita nakabati na atay dunggan. Ikaw gisultihan ka, ang matag-usa nato mo'y gisultihan. Mao na nga dili ka magasusi sa imong kaugalingon ayaw dito sa lain. Kay kini na sinati na ko ni kadaghan sa kadaghanan nga akong maistorya sa kanang mga tao. Nga maghiskot ko aning kasulatan kay mao ni kabubuton sa Dios nga ang tanan nga mahisayon sa kamatuoran mosulti ka ngadto sa isi ka tawo. Mo nang masulti nako ang nasulat. Nagikinahanglan gid ang tao nga masayod sa kamatuoran kay para makabuhat sa kabubuton sa Dios kay dili man gid ta hibalo kung wala ta masayod, dili ta makabuhat. Kung saan man po nato makasayod og dili ta magtuki. Muna gikinahanglan og unsay nasulat tumanon yun. Ang itubag mo ni itubag ko. Daghan magkairo niya nga magbasa-basa ng kasulatan. Moingon magsimba-simba pero di man gyud na sila mutuman. Kanang tao nga masulti ana mura na siya og kanang naana bitaw sa husto o tarong. Pero kanang mga sinultihan na iya ra na sa kalibutanon. Pero sa mga tao nga iya sa mga espirituhanon, dili ina na ang pagpanulti lahi. Mura nga aghaton lang, ikinahanglan gid magtuki kay kita magbuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Muna mo yung ay nila pagunahon na ang uban, kanang imo kaugalingon usa una-unaon. Umoto ni hitabo sa usa ka pundok nga magsige balik-balik diri sa balay nga tigulang na. Buto na magkita murag patay na siguro to kay nag-edad naman to sobra 80 na siguro. Tungod kay tan-aw niya nga interesado ko sa kasulatan magbalik-balik. Lipay ko nga bisitahan ko labi na kanang maghiskot ani kay mao man ni kalipay sa mga tao nga iya sa Dios nga maghiskot kay bisan ang kasulatan nagaingon man nga kung sa inyong pagsinultihay kinahanglan ang iyong gamiton ang mga kaning nasulat. Kaya giingon sa kasulatan nga maminaw ang Dios nga namati sa mga tao nga naghiskot sa iyang pulong. Mutong lipay po ko, ngayon siya ibalik yung ko diri kay gusto ko nga maluwas yun ka ba. Nindot kayang isulti. Unya sa pagsulti ana, ako nakita siya nga ang iyang kaugalingon sigurado na siya. Kay bisan ikaw makasabot man ka nga
sa iyang pagpanulti nga gusto gyud ko nga maluwas ka ba. Sa iyang kaugalingon nga pangisip, ang iyang hunahuna perfect na siya o sigurado na siya. Di mo to akong gitubag. Ingko puting kupuha ang imong tinguha kay mao man ay kabubuton sa Dios, gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Puting ninduta. Mo na magpasalamat ko nga inana ang iyong pagtan-aw sa kuha. Pero gikinahanglan na gyud nga ang matag-usa nato mag-ausisa ta. Kay mao man ni atong babasa sa kasulatan. Inigbasa nako sa kasulatan, pumga na ay nakong basahi ana kay nanay nagtudlo na mo ana. Di mo tuto ko niyag tanaw. Di akong iyon siya. Ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Kay bisan asang partiha diya sa kasulatan nga basahon, ang katawhan sa Dios mamati na siya. Pero taptapan nila. Ay nakong tuluyan na kay nanay nagtudlo na ko ana. Di mo to akong giunan siya. Ingko nga di ba niingon ka nga gusto ka nga maluwas ko, mo na nagbalik-balik ka mo imong tuyo. Kini man may magluwas na to, kining pulong. Kining kasulatan, mauni magatudlo na to, mauni maghatag ka na to og kaalam, maghatod ka na to nga to sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoo Hesukristo. Ug mo na mahisgot ka na mayon, ay nako gisguti ana kay gituluan na mi ana. Mo na dakong kalainan. Kanang mga tao nga nahimo na nga nalingla sa pagtuo. Una dito nako nakita ang kining relihiyon grabe ni makadaot sa isip sa tao. Sa mga tao nga nangasaag kay makig-away na sila ultimo igsuon dili na ilhon. Mao na usa sa ako maigsuon na biktima ana. Mao ni isulti nga mao na pero ang ako lang tubag kinahanglan kang mubasa sa kasulatan kay matudluan ka. Ayaw isalig sa tao. Kinahanglan mubasa gyud ka. Kay kung dili ka mubasa, mo na hitabo. Wala na igsuon. Kay ang iya kuno maigsuon katong maminaw sa iyahang ana. Ingon ana kangilad kung ang tao malimbungan ka. Kining gitawag og relihiyon, kini mo'y grabing makadaot sa tao. Gisulti ko na tungod kay nahibalo, nakita nako nga mauna ang kamatuoran nga gisulti sa kasulatan. Nga kining kasulatan dili gid ta makasaysay ani, dili ta makadugang ani. Mo na ngano nagaingon ko nga sa kadaghan sa tawo nga akong niatubang wala pa koy atubang nga magtutuo aning kasulatan. Kay di man sila mutuo nga kining kasulatan dili ni masaysay nato. Sa atong kaugalingong pag-isip, igo ra man nato ni basahon. Muna nga si Kristo nagaingon, wala ko magsulti sa akong kaugalingong pagbuot. Ang akong amahan nga nagasugo kanako, mooy nagsukon unsa ang akong isulti sa kalibutan. Og ang akong nadungugikan kaniya, mao ra po'y akong isulti sa kalibutan. Muna nga nganong dili ta makadugang ani. Og muna niingon si Kristo, ang gisulti ko kaninyo nga kamuroy nakabati, ginalang ibalita ninyo ngadto sa uban. Dili awtoridad gikan sa tao ang mga awtoridad sa katawo kaning maghupot ani. Mailhan nimo ang nakahupot og awtoridad gikan sa tao. Ug mao nang niingon si Apostol Pablo, mga igsoon tuguti ako ninyo sa pagsaysi niini. Ang maayong balita nga akong giwali kini dili gikan sa tao. Wala din nako ni makuha ni bisan kinsa og wala nagtudlo kanako niini. Kun dili gipadayag ni kanako ni Hesukristo. Mao ni ang kamatuoran ug mao po na ang tanang katawhan nga mutuo ni kasulatan ug unsa ang nabasa mao ra pud ang masulti. Kinaa naman ang tanan nga panag-ingnan. Tanan nga mga pasidaan. Ayaw po niya gisulti sa Dios kay silutan kaniya og ipailagid ang imong pagkabakakon. Muna nga mga tao nga wali pagtuo, inig pangutana, asa man na mabasa, ang tubag pulos binuang. Pulos binuang. Unya ikaw nga nagasultig tinod, ingnon kag bakakon.
Mao na nga kitang tanan gikinahanglan nato na siya. Klaro kayo ang gisulti sa kasulatan. Bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa naisulat. Puting klaruha. Masabot kayo. Buot ka bang mabulahan? Basa og tubana. Unsay gisugo nga tumanon. Ayaw tuuhi ang tanang nagpatuo ang espiritu ana kanila kundili usisaha. Kung ang espiritu nga ana kanila iya bagay sa Dios. Kay daghan ang nungha nga dili matuod nga mga propeta sa tanang dapit ug mao ni ang atong kapanahonan karon. Mo na gikinahanglan matuman na sama kanako ug wala ko mag-usisa. Mo na nga nganong nahibalo ko. Dili pinaagi sa akong kahibalo kaalam kundi dili pinaagi sa pagtuo. Mo na gikinahanglan ang pagtuo. Kay walay gahom ang atong panghunahuna. Mao na may makapasaag nato. Mo na niingon si Solomon. Kanang mabasa na sa 9:13 sa kaalam ni Solomon nga ang among mamhimo, ang among mga plano o mga pangagpas malagmit makapasalaag kanamo. Makapasalaag ka ng atong kaugalingon mga panghunahuna, mga interpretasyon ani mao ni mo pasalaag sa tao. Mo na nga ikaw kung mag-usisa ka mahibal-an nimo. Kay ang katawhan sa unang panahon nga unang magtotoo mao nang sila gitawag og Kristohanon. Mao ni ang atong mabasa kini sa buhat 17. Mao ni ang atong mabasa Mao ni ang atong mabasa paminaw og maayo. Kini gibasa nako ni gabi o baliko nako ni pagbasa. Mao ni dito sa Berea. Mao ni siya ang kamatuoran nga angayan nga mabuhat nato. Ug mao ni siya ang atong mabasa Sa pagkagabi ni ana gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea ug sa ilang pag-abot didto miadto sila sa sinaguga sa mga Hudiyo. Muna nakita mas bukas pa ang panghuna-huna sa mga tao dito kaysa mga taga Tesalonika. Muna madasigon kaayo silang namati sa maayong balita kaning minsay kaning maayong balita. O nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kini mga butanga. Unsay katuyuan? Nakadungog sila sa wali sa maayong balita sa mga apostol kadtong nagsangyaw sa maayong balita ug nagtuon sila. Nagsusi sila sa kasulatan ug tinuod bagayod kadtong ilang gipanulti. Mao na siya nga nganong giingon nga bulahan ang mubasa o mutuman ayat uhi ang tanang espiritu kun dili usisaha. Mo nag-usisa sila. Kung ang gipanulti kaning maayong balita nga ilang giwali naa ba gyud mabasa. Ug mao na kini ang guide nga gipakita. Nga sama kanimo nga ikaw nagsunod og usa ka pundok. Kanang gitawag og relihiyon aning kalibutan na gisulti ko na wala pagpasabot nga ako nang hilabot. Kun dili mao ni gipasabot sa kasulatan nga ato makita nga angayon mabuhat nato. Mo na samtang nag-apil ka kon kinahanglan mag-usisa ka. Kung ang ilang gisulti kanang ilang gipanulti og tinuod ba naa ba gyud na nasulat. Mao ni nabuhat og mao ni giya sa kasulatan nga atong mabasa nga gikinahanglan kita nga magtuon mag-usisa matag adlaw kung ang mabati nimo nga gipanulti anang mga ilang gipanulti nga nagpatuo nga mao na usisahon nimo kun naa ba na sa kasulatan sama sa pundok nga imong giapilan mo na usisahon nimo. Pag naana kay pagtuo ani usa lang sa pagkasulti kanang moingon kanang kasulatan Biblia lang mo ituhan dili mao kana mao na sila makasabot ka na pero kung wala pa ka mobasa o niya wala kay pag-usisa musunod na po kadto musunod ka kay di man day pwede nga Biblia lang ang pagtulunan kana mo na usa nga pagpasipala aning kasulatan. Mo ni pinakahadlok nga mabuhat sa tao. Usa sa magwali ni atong adlaw daghan unya ang muingon kadako. Ngunit timan-an natong maayo ha. Ni atong adlaw daghan unya ang muingon kanako. Basahon ako din sa Mateo 7.
Kay para di ko masayo paglitok. Mao ni mahitabo. Ni adtong adlaw, daghan unya ang muingon kadako, Ginoo, dili man nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios. O naghingiling sa mga yawa, o naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Pero apan ingnon kunya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Mao ni matnguna natog maayo. Magausisa ka. Dili lang ka pamantay ang mga tao dihag magausisa. Ang matag-usa nato nga magpuput aning kasulatan og nagpatuo nga ikaw magtutudlo, kinahanglan ka magausisa. Usisahon nimo ang panulting naaba na sulat mapod. Pero ang tinuod ana katumanan lang na sa propesya. Kay ang gisulti sa kasulatan dili gini sa musipyat. Kining kasulatan dili gini siya masayop. Mao ni mahitabo. Ni adtong adlaw daghan unya mo ingon kanako. Nagbuhat pag mga katingalan mga milagro. Nagsangya sa mensahe sa Dios. Ug naghingiling mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi siya ngalan. Mo na itong tanahon unya natoy makita na karon nga nagbuhat og mga milagro nga makita man sa TV makakatawa ko magtan-aw. Moingon ko tinuod ba kana? Pero gisgutan na sa kasulatan. Unya ako nasayod ako ana. Kay nagtuo man ko aning kasulatan, mo na nakasabot ko ana. Ingon ana mo na nahitabo sa sistema aning kalibutan na. Matuman gyud ang tanan nga gisulti sa kasulatan, matuman gyud na siya. Mo na itong timanan. O kining bahin aning Babylonia. Ako man ang gisgutan nga karon pitsa uno sa sunod bulan. Basahon ko na ang kanang Babylonia ug unsa na siya. Kung makita na nato nga ang kasulatan gisulti sa kasulatan tinuod gyud dili gyud masayop. Kanang ang ulo. Ingon si Daniel, ikaw ang ulo. Ulo nga bubulahan kay sinuko dumunusor mo'y una nagbuhat anang taw-taw. Unya dunay nagasunod. Unya makita nato na sumala sa kasulatan. Una panahon na nga kinahanglan kita tanang tao, kay kung dili kita magpakabanaan ni dako kayong kahigayonan, wala kita mahimo sa atong kaugalingong pangunahuna. Alaot ang tao nga motalikod ka nako, kung dili ta mutuo aning gisugo diri nga kinahanglan mag-usisa, kay gipakita diri ang mga prueba nga ang mga tao dito sa Berea, madasigong kay namati og nagtuon sa kasulatan, kung tinuod ba gyud ang ilang, madasigon silang namati sa maayong balita. Kung matag-adlaw nagtuon sa kasulatan aron pagtino kung tinuod ba gyud kini mga butanga katong gipanulti nga maayong balita mo tong giusisa nila sa kasulatan kung nasulat ba. Mao na nga gikinahanglan nga kitang tanan tao magausisa pud ta kung kanang gitudlo diha mao ba pud ang gitudlo diri, kay kung mugawas na diha mao na ang katumanan sa propesya. Kung ang tao pud nga dili mutuo ni mao pud na ang katumanan gihapon sa propesya. Kanang giingon nga ang nanglimbong o gilimbungan ubos sa pagbuot sa Dios. Mo na nga wala tay mahimo ana. Kitang tao wala tay mahimo sa atong kaugalingon. Hinumduman nato ang kinabuhi sa tagsa katao naa sa kamot sa Dios. Mo ni angay nato nga isulod nato kanunay sa atong isip. Hinumduman nato ang Dios mo'y nagabuhat sa tanang mubutang sa kalibutan lakip sa atong kinabuhi. Mo na nga sa atubangan, wala gitay ikapangatarungan sa Dios bisan unsa. Kay gipadayag sa kasulatan kung sala gina siya. Dili gina maliso ug mo nag-ingon pangtuis gituis sa mga walay alamag. Mo na katong mga walay alamag, mga walay pagtuo. Kanang pag-ingon nga walay alamag mao nang ila pong gamiton sa mga tawo ilang katubang nga kini way alamag, way grado, mo na ilang naa sa ilang isip, mo na magpatuyang sila giyaw-yaw, utob sa ilang abuton sa ilang hunahuna, kay nakatamay man sa mga tao nga ilang giatubang. Awa ni grado. Mo na mahitabo. Kay sila doon agoy mga grado. Mo na magbibiyay, ingnon ka, awa man kay balo. Napay naatubang na nga ingnan, giingnan nga, niingon nga,
Wa man mo eskwela. Ako kay naka-eskwela magkugpalis. Unya ni graduate ko pagkahapon. Wala kay mapaabot nga tarong mga sultian ng mga tawhana pulos mga binuang mga bugal-bugal. Pero kung dili ka mag-ausisa ni, dili po ka masayod ana. Mao na nga gipakita diri sa kasulatan ang kamaturan o gipadayag ngadto sa iyang mga tao, iyang katawhan. Mao na nga mobati masabtan nga nakita ang unsa ka maayo ug unsa ang gahom sa Dios. Pero kung magpabilin ka sa imuhang kaugalingon nga pagtuo nga dili ka magpakabanaan ning kasulatan, mo nag-ingon, alaot ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa tao ug sa kusog sa tao. Musalig na lang ka dito. Unsa may mapaabot nimo? Wala kay mapaabot ana. Bisan unsa nga kaayuhan. Muna samtang nga kita mamati sa pulong sa Dios, tinguhaon na to nga usa sa makasulod sa gingharian. Kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Mao na nga nagasugo pangita, pangayo, panuktok. Ug mao ni pasabot niyo. City 13 sa Mateo. City 13 sa Mateo. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan sigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug gyutay ra ang nakakaplag ini. Kinsa man ang nakakaplag ini? Kadto lang city o pangayo og kamuhatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan, ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Mao ni ang makakita. Mo na tinguhaon nato na nga mag-adlaw magtuki ta sa kasulatan, magahinta og panahon aron ta makakatun og masayod sa kamaturan. Kay kung sa ato lang kaugaling o pangisip, wala gitay mahimo. Ug mao nagtiman-an natong maayo nga kining kasulatan perpekto gini siya, dili gini siya mausab ug dili gini siya masayop. Ug dili lang kukutob ako manghinaot nga kitang tanan karon nga nakabati aning mga mensahe nga akong gibasa. Ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ni kay kini mo ni makahatag og dako natong kasiguruhan na ang atong paglaom dire. Ug ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Aron ini kakita nato na mauna ni ang magapahinumdom nato. Mo'y magagiya sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Ug maghari unta ang Dios kanatong tanan. Magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon hinumdumi. Buot ka ba nga mabulahan? Basa, pamati, og tumana. Gawas ana wala na hilain. Og dili lang kukutok pinihigala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyo og mayong gabi ka natong tanan. Og sunod na pud gabi makita na sad ko ninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.